Walay gale warning nga giluwatan ang Pag-asa apan gikanselar ang biyahe sa kadagatan sa Lapu-Lapu ug Cordova sa mga sakayan nga 15 gross tonnage paubos. Ani ang report. Sa Angasil Port sa Barangay Mactan, padayon ang biyahe sa mga ferry nga paingon sa Olango Island ug pabalik sa Angasil Mactan kaganihang buntag. Kinibisan pa man kun nasinati na ang kusog nga huros sa hangin. Usa sa mga pasahero nga gikan sa Olango Island ni saysay sa ilang kasinatian samtang naglawig paingon sa Angasil Port sa Mactan. Kulba, ma'am. Dagko kay bawd. Nagtumig malunod na. Ang Coast Guard Substation Lapu-Lapu niluwat og Sea Travel Advisory karong adlaw kundiin temporaryong gisuspenso ang biyahe sa mga sakayan nga 15 gross tonnage paubos. Ang mga ferry nga misubay paingon sa Olango ug pabalik sa Mactan wala hinuon malakip sa mga gididan nga makabiyahe. Kuan man sila 49 gross tonnage, so okay pa na sila mo biyahe, ma'am. As long as wala pa gale warning from Pag-asa, pwede pa sila mo biyahe. And ako na po na ingnan ang kapitan, in case nga lain na gyud ang current, pwede na gyud sila nga dili na magpabiyahe, dili na sad magpaabot nga magkuan pa si Pag-asa sa gale warning. Apan ang mga motorbangka nga mobiyahe paingon sa mga gagmayng isla, lakip na ang mga pang-island hopping nga motorbangka. Wa na tuguting makalawig. Sa Maribago Causeway, gipanggaid una kining mga pang-island hopping nga mga motorbangka. Samang Sea Travel Advisory usab ang giluwatan sa Coast Guard Substation Cordova karong adlaw. Temporary usab nga gisuspenso ang biyahe sa mga sakayan nga 15 gross tonnage paubos. Matod ni Engineer Al Kiblat, Chief sa Visayas Pag-asa Regional Services Division, nga sa kadagatan lang sa Eastern Visayas sila niluwat og gale warning. Apan dinhi sa Central Visayas, posibleng muluwat usab og gale warning ang Pag-asa ugmang adlaw. Sa pagkaroon wala tay gale warning pero natay posibilidad nga magka-gale warning ta. Kay sa Friday atong nakita nga mas mutukusog pa ang hangin habagat sa tansya nato maabot og 60 kilometers per hour. Humanihinay ang Super Typhoon Inday ngadto na lang sa typhoon category, padayon niini gisubay ang northwest nga direksyon. Sa pagkakaron, atuan na kini habig sa Batanes. Ug kay layo ang Visayas sa bagyong Inday, wala kini direktang epekto. Apan nasinati karon sa Sugbo ug sa Central Visayas ang hanging habagat nga gipakusog sa bagyong Inday. So karong adlaw windy ang atong panahon, cloudy tungod sa habagat. And then mag-expect ta og mga light to moderate nga mga pag-ulan. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.